topic na to. No? The name of the Lord is the strong tower. Mo ni atong topic karon. O sa Bisaya pa, ang ngalan sa Dios mo ni ang lig-ong turi. No? Sa English, no? Mabasa natin sa English. The name of the Lord is a strong tower. The righteous man runs into it and is safe. In verse 11, a rich man's wealth is his strong city and like a high wall in his imagination. Grabe, nindot kayo ang pagkapamulong ni King Solomon sa Proverbs 18. So ato ni siyang tapikon para masayra nato nga ang ngalan ay sa Dios duna ay pagkasipti ang mga matarong. Now, ang ngalan sa Ginoo sama sa lig-ong turi nga kadampan daw sa mga matarong. Di ba nagulagway siya og turi? So atong imaginon nga ang turi sa atong una-una pero bisag wala tag turi. Pero I know nga may imagine mo kung giun sa pagtukod ang turi. Di ba ang turi mo siya pinakataas? Sagad sa magtukod og turi, taason gyud nila kung mayo. And matingala ka nga tan-aw nimo sa layo, mura gamay ra kayo siyang pataas. Pero kung imong tan-awon sa duol, kung wadto gas punuan niya, dako day ang iyang punuan. So, dako ang iyang pundasyon. Kung dako iyang pundasyon, makapagusto siya og pataas. Wala mo kakita og turi nga gamay sa pundasyon tapos dako siya palapad. Dili. Sagad sa turi, giugbok siya sa punuan nga dako siya sugod hantod nga pagamay. And mostly ang sagad sa turi nga gitukod is triangular. Kabalo mo usay mini anang triangular, triangle o forma. Sa math, sa study pa sa math, sa subject na math, ang triangle daw ang pinakalig-on. Now, mugama taog kanapang panalipod sa tanong sa una, sa nag-eskwela kami, pag-agon mig trigard. Trigard ba? Kahoy nga imong pandayon sa tulo ka buok haligi. Kunya mo na i-kural atong tanong. So di ba? Lig-on siya. O kabantay ka sa mga trusses, kanang imuon sa kanang pataptan sa ato, sa atong balay, nga building. Triangle siya. Ganong inana na siya, ang triangle mo yung pinaka-lig-on. Kaya o square na siya, dali siyang malumi. That's why ang mga nagtukod o tower, mostly ay lang ginamit, ang yung gamit, forma, is triangle. Amen? Lig-on yun na siya. Kaya Biblia gaynon nga matod pa sa Ecclesiastes, ang tulo gani kabuklubid, tulo sa kabuklubid, lisod kayo sa bugtuon. Kaya tulo mong kabuok. Kaya nagulagway na sa itong Ginoo, na itong Diyos tulo ka persona. That's why siya, a strong tower ka ng, the name of the Lord, strong tower na siya, kanang represent na siya sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Sa ito pa, ang budangog diha, ang mga matarong, dunay kalig-on o masipti sila. Nini kabuntagon igsoon, dunay tulo ka punto para masabta nato kung unsaon sa mga matarong nga masipti. Dili tanang matarong nakadumdum niining tower. O kinahanglang masabta nato ning kabuntagon nga dunay pagkasipti daw. Now, matod pa diri, mo ni ang kadampan sa mga matarong aron paglikay sa kadaot. Actually, na yung mga kadaot sa atong palibut, matod pa sa awit ni Deacon nga unsa naman yung dagan sa atong kalibutan. Grabe na ang katalagman. Mutoy akong nadungog kaganina sa midsay sa mong awit. Unsa na may dagan sa atong kalibutan palibot. Grabe na ang katalagman. So karon, kung kapungasi na ang katalagman, kinahanglan kining bersikulo nga ma-apply sa atong kinabuhi. Nga aduna tay strong tower. Number 1 na punto igsoon para mahilikay ta, para malikay tas kadaot, morning. Make the Lord as our strong foundation. Himuha ang Diyos nga siya ang imong lig-ong pundasyon. Nining kinabuhi. Kabalo ba mo anong gisgutan niya? The name of the Lord is strong. Lig-on daw ang ngalan sa Diyos. Amen?
Lig-on ang ngalan sa Dios. Now, tagaan ta mo hulagway. Tungod kay usahay pag-abot sa mga problema sa tuwa, dili ngalan sa Dios ang atong ma-mention. Atong ngalan sa demonyo, upat ka litra. Panahon sa disgrasya, katong ngalan sa demonyo. Pero kabalo mo, kung ma-mention lang nimo ng ngalan sa Dios, masipti ka. Now, atong kwaw ni ron. A strong tower, nganong kinahanglan siya ang atong foundation. Tungod kay ang tower di ay dili siya makapataas kung dili lig-on ang iyang pundasyon diri sa sukaranan. So kita pod sa atong pag-alagad sa Ginoo, dili ta pwede nga pila ta katuig nga alagad sa Ginoo nga wala tay insaktong pundasyon sa pagsugod nato. Ilabi na gyud sa pulong sa Dios. Now, ang ngalan sa Ginoo daghan kayong nagrepresentar sa ngalan sa Ginoo sa Biblia. Dili lang gyud kay ang ngalan sa Ginoo usa lang gyud sa Biblia. Matod pas gituhan sa uban naara gyud usa ka ngalan, pero ingon ta mo igsoon, daghang pangalan ang Dios diha sa iyang pulong. Nga mo'y pag-ila nato, kana pag yun niya sa Exodus 3:14 sa I am that I am. Ako mao ako. Matod pa sa Isaiah 9:6, nataw ang usa ka anak nga lalaki og paganganlan siya og maalamong magtatambag, paganganlan siya Dios nga gamhanan, paganganlan siya amahan sa walay katapusan, ug paganganlan siya prinsipe sa pakigdait. So daghang ngalan, di ba? Kung unsay imong nailhan sa Dios, mao na ang imong lig-ong turi. Now napay laing ngalan niya nga mo kinahanglang masabtan nato nga mao atong foundation. Kani bitaw gitawag og Emmanuel. Unsay meaning ani sa Emmanuel? God is with us. Diba, sa atong kabisihon igsoon, moingon ta sa atong kinabuhi, busy na kaayo ko. Wala na ko'y panahon sa Panginoon tungod sa akong kabisihon. Pero ingon ta mo igsoon, ang tinuod nga busy, kanang makahigayon pagkag time sa Ginoo. If wala kay time sa Ginoo, dili na tinuod nga busy. Nasabtan man nato. Kaya ang sa Biblia igsoon, God is with us. Kung busy ka, wala ka nas kumingking sa kabisihon sa Ginoo. Nga namang busy ang Ginoo. Matod pa niya, mag-ubad, God is with us. Bisan asa ka, kuyog ang Ginoo. Di ba busy? Busy ang Ginoo, kuyog nimo. Habi nimo in Psalms 121 verse 4, yun siya, ang manlalaban sa Israel, dili gid magduka o dili matulog. Kita matulog ta. Nya mag-pronounce sa tungkol, busy ko, wala ko time sa Ginoo. Mas busy ang Ginoo pagbantay nimo. Kaya siya, di siya magduka o di siya matulog. Sa mga rasunta, di ako kahigayon ni mo, Lord. Pero wala ka nas kumingkin imong kabisiyon niya. Grabe ang niyang pag-akatag. Diya ni mo. Munang, make the Lord as our strong tower. Imong ibutang si mo una-una, mabisan asa day ka, Emmanuel di ay ang Diyos na ko. Magkuyog-kuyog di ang Diyos na ko. Kung na ako'y problema, yan ay kong kuyugan. Kung wala ako sa lisdanan, yan ay kong kuyugan. Kung na ako sa balatian, yan ay kong kuyugan. Kaya God is Emmanuel. Amen? Grabe ng pulong nga igsoon. Munang make the Lord sa imong kinabuhi nga strong tower na. Nga pa, Jehovah Jireh ang iyang ngalan. Sa meaning sa Jehovah Jireh? Great provider. Great provider siya. Now, mostly sa mga Christian, murag mapakaulawan ang ngalan sa Ginoo. Tungod kay, if naay problema, naay kalisdanan, i-post sa Facebook. Kinisa may makatabang na mo ini ba? No, daghan ko nabasahan sa Facebook, ni-post na dito, Christian siya, pero problemado igsoon. Ayaw i-post imong problema. Hinoon, i-post ang solusyon nga gikas Ginoo. Nganuman, daghang mapandol nimo o sa Facebook, sa YouTube, i-post nimo ang problema. Anak man ka sa Dios. Ya ang Dios provider man ka nato. Nituom na way kag provider. Jehovah Jireh ang ngalan sa Dios. Strong tower na siya. Pag iyon galing niya nga, provider ko, mo provide yun ang Diyos nimo. Kaso lang, ganong nawala nga itong pagtanaw sa pagka-provider, tungod kay nag-apurata,
kana bang nagdalita sa atong gipangayo. Eh labi na sa atong gipangayo, may kondisyon ta. Lord, kung ayohon mo sakit ko, Lord, mga lagad ko nimo. Grabe tag mga saad sa Ginoo. Lord, kung ihatag lang nimo ng mga butanga, musimba ko sige nimo. Lord, kung tagaan mo kong trabaho, grabe, musimba ko nimo bayo. Diba? May kondisyon ang pagpangayon nato sa Ginoo. Pero kung imong sabton sa imong kinabuhi nga, bisan dili ihatag sa Dios, pero Lord, I know nga gasit up kadaan. Wa pa naabot, Lord. Di lang ko mag-apura nimo. Kay ikaw ang akong provider. Kung kana nasa imong una-una igsoon, mo na siya gihimo nimo ang Dios nga strong foundation. Amen. Strong foundation gid ang Dios kanang Jehovah Jireh. Pag ingnon gani ka, naa ba kay kwarta diha? Unsa may saga na tungtupag? Wala. Walang wala. Pero ingnon ti kay igsoon, if nag-ila ka anang the name of the Lord, strong tower, pwede kang moingon panay mo tanan nimo. Naa ba kay kwarta diha? Ina umalabot na. Ayaw ginang wala. Ano man? Ang pag-pronounce nimo sa imong pag-yung walang-wala, daw sa mag-insulto nimo ang ngalan sa Dios nga God is provider. Gi-insulto nimo ang iyang pagka-provider. Ano mo yung magkawala? Kanang ka sa Dios. Diba? So, isang wapay naabot nimo ilang umalabot, oy. Na kay mga dagkong blessing, yes, umalabot. Imin na ba bata diya? Umalabot, ina yung tapat, umalabot yung panalangin, oy. Smile good kay. Magmuro ka nga, umalabot mo na yung panalangin. Jehovah Jireh ang atong buhay nga Diyos. Provider siya sa atong mga problema. Amen? Now, napag-ingalan niya, Jehovah Rapha. Usay nili sa Jehovah Rapha? Great Physician. Bantugang Doktor. Abili mo, ang Diyos, dili lang kay ayuhon ka sa physical imong lawas sa balatian. Pero doon na po tayo balatian, espirituhanon. Nga sakit, imong emosyon, mentally nimo, libog kayo ka. Jehovah Rapha siya. Muayo siya sa imong kalibog. Muayo siya sa imong emosyon. Kung nasakitan ka, broken hearted ka, ulagan ka kuyab, sakitan ka sa gugma, the victims of love ka. God is our Jehovah Rapha. Amen? Napag yun, ang Diyos promise keeper. Kanira gyud mo saan nga lig-on gyud niyang barugan. Kita og makasaad ta, limitado gyud ang tao mo saan. Pag saad nimo, wadto ko na alaw Miyerkules, pagkaabot og Miyerkules ihilantan ka. Wadto ko na brad, wadto ka na sis. Pagkaabot sa Miyerkules, naay-lain nimong giadto, di ba? Limitado ta. Pero kung ang Dios nimo saad, tinudkon gyud niya. Usahay atong sabton, Lord, wala lagi tumanay mong saad. Dili lagi ka matinud-anon. Nga, nag-ampo naman kuning pero wala lagi nimo tumanay sa igsoon. Sayop na ang pag-iyon nga, wala lagi nimo tumanay mong saad. Sayop na. Kay matod pas Biblia, promise keeper siya, mutuman sa siyang mga saad. Faithful God siya, matinumanon. Kaso lang, kung ingon, wa man buta ka wala. Unang iyong tawa, lagi ka o Diyos. Sa imong saad, wala lagi. Ulata. Kay promise keeper siya. Amen? Atong Diyos, ang ngalan sa Diyos, El Shaddai. Kapag usay meaning sa El Shaddai, God of more than enough. Ang Diyos na labaw pas paigo. Naman tayo pulong, igo-igo ra gini namong bugas ba? Igo-igo ra gini ikapliti, igo-igo ra gini kwartaha, igo-igo ra gini akong sweldo ba? Pero ingon ta mo igsoon, Jehovah El Shaddai ang atong Diyos. Kanang imong igo-igo diha, punana sa Diyos. Amen? Ba't inalagang murag kuaw, di manig sangkap niya kong ikapliti, na aray taong gamiton ni puno sa imong pliti. Kay God is El Shaddai. Amen? Nagproblema kasi mong utang, tingala kang naray taong gigamit. Dili lang ito 5-6. Kaya murag maduot mo ta ito. Amen na pabata diya? God of more than enough. Karon, atong wadon sa atong kinabuhi, kining basulo na to ang Diyos. Kay mostly,
Na ay mga Christian, nga pag-abot ganis mga dili maayo, mga trahedya silang ginabuhi, pangutanon na nila ang Diyos mo nilang pangutanan. Wala lagi ka mutuman, Lord, sa imong saan. Muni ang ilang mga ngalan nga ilang ipamulong. Muni, di ba niya, basi usap-utas na mulong ani sa mga nangagi kung lang problema. Kining pulong nga, paita, uy. Basi nakaagit ani, kung nakay problema. Kabalo pa nung anang pulong nga paita, uy, nga Christian ka, against na sa ngalan sa Ginoo. Ano man, the Lord is our shepherd. Gano'n ba mo yun kagpaita ng kinabuhi nga ang imong Diyos magbalantay di siya walay magkulang nako, tultulan mo niya sa tinaw ang tubigan o sa lunhaw nga sibsibanan. Amen? That's why walaan na sa imong pagpamulong. Unya kung na mga problema maabot mo. Ayaw ipamulong na. Kaya kung imo na siging ipamulong, dakong kalipay ni Satanas. Isa ka na, sige, go. I-declare, sige, declare. Para mahitabo, ginanin mo, sige. Si Sita nagabantay ra, i-declare, sige. Igsuon mo ni ang kinahanglang walaon na ito pag-abot sa mga trahedya. Napa, mauta ning kinabuhi aoy. Gitawag niyang kinabuhi mao. Libugan ning kinabuhi aoy. Muna yung mga gikutlo ng pumapulong nga sagad ng pumadunggan ug Muslim, muna ang ginapamulong sige kung doon ay mga problema. Kabalo ba mo? Nga ang Diyos ang ngalan, Prince of Peace. Hari sa pakigdait, prinsipe sa pakigdait. Tapos imong i-declare sige. Nalisuan ko, nalipod ko. Ayaw na imong sige i-declare so nakay pa sa problema. Ingna si Lord, ikaw ang Prince of Peace. Naamang puro yung mga kagulian struggle sa kumuna-una. Pero I declare, you are the Prince of Peace. In Jesus' name. Tagaan ka na yung kalinaw. Amen? Kapay pulo nga, bulusa, oy. Bulusa ni utanga, oy. Dagko kayo kung utang. O, dagko kag utang, tingman igyod nga God is your provider. Great provider ang Diyos. Kaya di mo nang impasan. Kaya di mo nang mabayran. Basta imo lang yung i-declare, sige, Lord, ikaw akong provider. Mawadaan mo kong trabaho na ako'y utang. Provider ka, Lord. Kabalo ko nga mangita kag paagi para nako. Inana igsoon. Amen? Now, si Satan, gusto siya nga ang imong pundasyon sa balas. Ang imong ipundar ba? Adto sa balas. Kanang mga pulong ba nga, pag kadagma, pamalikas. Muna iyang ipapundar nimo. Pag naay problema, dayon pasulon ang Ginoo. Muna iyang ipapundar nimo. Pero ayaw padala sa iyang ipapundar nimo. Number 2 nga punto igsoon, make the Lord as our top priority. Ganun man, nga nag-isgot man sa tower. Sa ako nang ginaingon, pag sakto ang pundasyon, makapataas siyang maayo ang tower. Mostly sa tower, muna ay maglabaw sa ubang mga building. Muna siya ay sagad, ang tower na ito dire, butangan sa kurinti. No? Kanang mga tower na giukbok, kurinti, ang kanuman para layo siya sa mga truck na nagkarga o tubo, masangit. So ilang ipataas, tukod sila o tower. So, make the Lord our top priority. Nga naman yung top priority? Gusto ang Diyos nga palabo ni mo siya. Gusto ang Diyos nga patason ni mo siya. Tower God. Dili gusto ang Diyos nga magpabiling ka sa imuang pinakaubos. Palabon, patason ni mo siya. Sa unsang paagi nga mapataas nimo ang Diyos, tower nimo ang Diyos imong ginabuhi. Gusto ang Diyos nga tower sa nimo, tower sa imong pamilya mo ni. Ang prayer nimo patas it. Kay tower man na siya sa imong kinabuhi. Ang tower, walay tower igsoon mawa. Mostly sa tower taas. So kung tower nimo ang Diyos, siya mo'y top priority nimo, mas kinag-busy ka. Lord, ikaw akong tower, mas kinag-busy ko. Pero kinahanglang taas, yapon ka o prioridad na ko. Muna'y tower. Amen? Imong pagmalandong sa pulong sa Diyos, imong fasting, imong pagsimba,
mahimong tower padak-an nimo na. Naay mga tao sa Bible nga gihimo nilang tower ang Dios, gipataas lang mayo, just like Joshua. Si Joshua niya sa Joshua 1:8. Meditate the word of God day and night. Before nakasulti si Joshua na, siya mismo nag-apply sa kinabuhi. O siya mismo nakasinati. So, malampuson si Joshua sa tanan niyang gira. Sa tanan nga spy si Joshua o si Caleb mo'y maisugod. Ganun man, tower nilang Ginoo, taas nila pagtanaw ang Ginoo silang kinabuhi. Just like Pablo, yung sa mapapataas ni Pablo ang Dios, pinaagi siya ang pag-ampo. Nga samtang dito siya prisuhan, tuwang gabi, gaampo siya. Bless the Lord siya. Gaawit sa mga pagdaig sa Diyos. So, ipataas niya mayo ang Ginoo. Di ba? Sa ito pa, si Pablo sa tanan niyang pagsangyaw, daghan kayo mga lugar, daghang mga tao nga nanuon niya. Tungod sa iyang pagka-mainang puon. Ibig yung tapad na, ampo na. Wala siguro kay ampo-ampo. Si Pablo, ipataas niya ang Ginoo pinagis pag-ampo. Si David, ipataas niya ang Ginoo pinagis pagdaig. Pinagis pagkanta ba? So every time nga wanto siya sa gira, ay pilin niya sa bilayan. So ang tao niya, nga mapataas niya ang Ginoo, strong yun kaayo ang tao. Si Joshua strong, si Pablo strong, si David strong. Eh di ba ka mas strong, nagkanay mong isaligan, taas man kaayo pagtanaw nimo. Basig ang atong Dios mubo ra pagtanaw na to. Ay, isang na simba-simba, may makuha na. O di ba mubo ra kay pagtanaw nimo sa Ginoo? Kung iyong ka na, usa may makuha ng pagsimba, kalas-kalas na lang as oras. Kalayok-layok na lang na, kahagok-hagok na lang ng pagsimba. Eh, muna yung mindset gitson, ang yung pagtanaw sa Dios, dili tower. Kay ang tower, ay mo patasan ang pagtanaw nimo sa Dios. Ay, musimba ko. Ay, bahalag busy ko. Ay, bahalag na ako kapit niyo. At tuon ko na po ang pagsimba. Muna yung pagpataas nimo sa Dios. Si King Jehoshaphat, ga-apply sa prayer and fasting. Si Queen Esther, ga-apply sa prayer and fasting. Ang hari sa Ninibe, ga-apply sa prayer and fasting. And that's why, strong kayo sila. Wala sila madala sa ilang kontra. Amen? Nasabtan ba ito ang strong tower? Igsoon, kung imong himoon, na patasan mo pagtagad ang Diyos ang ginabuhi, siya mo'y patason mo sa imong pamilya. Kung taas imong balay, doon ay ang bugiro na kayo ba? Taas na kong balay, nindot na kong balay, hindi na ako magtagal sa Ginoo eh. Palilutan din ko balay. Igsoon, bisa kung sa nindot o kalikon na yung balay, kaya nang lumpagon sa Ginoo. Kaya walay laing likod. Walay laing patas ko nimo ang Ginoo. So, patas ang Ginoo sa iyong pamilya. Ano ba? Pahari na ang Diyos sa iyong pamilya. Siya mo'y top priority ninyo sa iyong pamilya. Kung maghari ang Diyos sa iyong pamilya, kayang-kaya ninyo. Bisan kung saan hagit pas kinabuhi. Amen? Ikatuloy son. Run unto the Lord. Matod pa sa isa diri, the righteous man runs into it and is safe. At tutas verse 11. Ang dato daw, lahi ayang dalaganan. Kapalo mo ko sa dalaganan sa dato, kuwarta. Tanawa na diya, verse 11. A rich man's wealth is his strong city. Matod pa niya, muni akong ligon na syudad. Muni akong ligon na lungsod, ang akong kwarta. Pura yun ang ligsod. If na gani mag-millionaire ninyo diri, niya wala na mo time sa Ginoo, hugno on ras Ginoo ng yung millionaire, oy. Amen na pa diya? Bisan pag dindot kayo mong negosyo, bisan pag dagko kayo mong income ang yung negosyo sa iyong mga paningkamot, kung dagko mong income wala na mo time sa Ginoo, kaya nang anaon sa Ginoo. Eh walay lain niya. Na strong ang Dios ra. Kabalo mo isuon sa ato ang dunay mga nasod nga nagsalig sa kwarta. Kabalo na mo ana nga naay nasod nga nagsalig sa ilang kahaytik. Ano bang di nyo sila mabangbang, di sa mabasta-bastang kumpatihon sa bang nasod tungod kay grabe sila mga missiles, naghimo sila, nangandam sila, o mga kanabang parasgira, muna na ilang isaligan na di po sila malumpag. Pero usa lang nakakilat sa Dios, usa lang nakalinog sa Dios, swing, tumpag tanang building.
Apa ba ilang ilikon sa Dios? Wala. Ang nasod nagsalig sa kalikon sa ilang kwarta, sa ilang kadato. Kwarta ang makapadaog. Di ba sa itong nasod? Kwarta ang makapadaog. Matod pa, nagkadugog mga hulong-ngihong sa palibot na ato punong nasod, kuyaw-kuyaw ng eleksyon na. Kay bumbahanay daw kwarta. Ang mga politika karon wa na nagsalig sa ilang mga patos kana mo pabor nila. Ang ilang gisaligan ron, kwarta. Pakan po nila ang tao o kwarta. Men? Yakan kita, sige na tagay na kaya siguro yung butar mo. Mora ba nang ipalihog? In the last days, kwarta ang palihupon. Kwarta ang ilang paligunon. Kinahanglan mo, gather silang daghang kwarta para mapalit nila ang mga tao. Muna ilang gitawag og strong tower. Nga kung daghan sila kwarta, makadaog sila. Bisan pa gulay Ginoo. Kaya makadaog nang daghang kwarta oy, kaya na makadaog bisan gulay Ginoo. Kaya ang kwarta mo ilang strong tower. Kato mga ulay kwarta yan, mudagas politika. Ayaw na lang pagsamok-samok. Kaya na itong nasod na anad na o kwarta. Mamiligro ang imong kinabuhi. Napabata diha? Now, matod pa sa Lucas 12, 6:21, na ay gisambingan ni Jesus niyo siya. Doon ay usa ka dato nga nagtukod o balay. Dato na kayo siya, ang kaumahan, na siya mga kaptangan, kung matod pa sa mga simbingay. Ang dato, giguba niya ang daang balay, nagtukod sa dako kayong balay, para nga iyang butangan sa iyang mga abot sa uma, o sa iyang mga kaptangan. Kung dahil yun siya, pagkabulahan nako, pagkahayahay nako, ang ako na lang buhaton, mao ang pagkaon, o pag-inom, o paglipay-lipay. Pero ginan siya sa Dios. Karong gabi una, mamatay ka, kinsamay, imong bilinan, anang bahandi nga para sa imong kaugalingon. O gitapos ni Jesus ang sambingay. Mauni ang mahitabo sa mga tao ning kalibutan nga dato sa material apan dili dato sa tubangan sa Ginoo. Amen. So kung usali ka sa kwarta, pag anak kay trabaho, pinagkuhan mo ng sweldo, murag di man mayong isipan ni. Kaya murag lami na makain ng silduhan ni. Muna isulod sa una-una. Igsoon ang Bible gitawag ra ba og buang. Iyon siya buang karong gabi una mamatay ka. Kinsa may bilinan ni mo nang imong kaptangan. Sato pa, sa Dios walay bili ang kwarta. Sa Dios siya ang bililhon. Amen. Muna nga di ta magpadala in the last days. Kabalo mo? In the last days dunay tsunami. Now, basig na ugang tani. Sa katapusang panahon dunay tsunami. Maong niyon siya, run into it. Kinahanglan ma-practice nato ron, wa pa moabot ni tsunami ha. Mudalagan ta natay kadangpan nga ang Ginoo nga atong sige o kanang himo nimong dalangpanan. Unsa man tsunami akong giusabot igsoon? Dunay tsunami nga dili tubig sa katapusang panahon. Kundi tsunami sa kalisod. Napabata diha? Tan-awa ra gud batud paskanta, tan-awa ng kalibutan ug unsa nay dagan garabing katalagman. Tsunami sa katalagman. Og wa tanaanan ron og paingon sa Ginoo, what if mabot ang tsunami kawala mo? Sa Bible yun siya, ang tao gani nga nakadug sa pulong sa Dios sama sa usa ka tawo nagtukod og balay diya sa bato. Pag abot sa paha, ulan, dili mapukan daw ang bato. Ang balay nga tukod sa bato. Pero in the last days, dili baha o ulan ang naa. Tsunami. Nga ang tsunami, nakita ko sa salida nga ang tsunami di ay o dili taas ang building o dili taas ang tower. Kayang ipadpad yun ang mga auto. Kaning diris kinakaubsan, padpad yun ang mga papel ra.
Basta tsunami na yung arangkada. Then, kung ato na-apply sa itong espirituhanon, what if in the last days mag-tsunami kalisod? Daghang mga Christian na mapadpad sa pagtuo. What if in the last days? Karon, kwarta ang ipalig-on, pero ingon tumigso, in the last days, 666 ang ipalig-on. Microchip ang ipalig-on. Moni ang mahitabo sa katapusang panahon. Ang ganing dinakpanay o ganing tatakanay. What if moni ang mag-tsunami sa atong handianon? Ang mga nas gobyerno, pamulungon na ang mga Christian kay tatakan. If moni ang tsunami nga mo itong isgutan, imo bang ibaylo ang Dios? Moni ang saganay tabo. Kaya niyang ibaylo nga naman. Wa sila naanad anang strong tower. Diba? Si Misak, Sadrak, Abednego, ni-pronounce na ang hari, musimba mo aning larawan, tanan. Daghana kayo ng hapa na, tsunami. Diba ang tsunami igsoon? Hapay mo na tanan. Usak lagi. Pero doon na ragyo'y tulong katao nga wala yun mahapay sa tsunami. Pag yung sari, simba mo aning larawana, simba tanan, hapay, hapa. Tulong katao ang nagbabilin. In the last days mo niya may tabo. O dili ta magpatatak. Siya. Diba? Tulura katao si Misak, Sadrak, Abednego ang nagbabilin. Ngano man itong nagkapabilin man sila sa grabing tsunami. Si Daniel, ngano man, gibaylo niya yung trabaho. Magpatambog siya sa langog sa leon. Kay nag-ila siya nga ang Diyos, strong tower. Yun siya, awa na ilaing dalang pa na ako, di ba? Si Daniel, di-aristo niya siya, niyong tong kontra ni Daniel. Daniel, I will arrest you in the highest authority. Itubag siya Daniel. Dakpon ko nimo, pero dili sa highest authority. Kaya ang highest authority nga nako, ang Diyos na akong ilagaran. O kapanakop siya, kapatambog sa langog sa leon. Nga naman, kabalo siya, strong tower niya ang Diyos. Di siya mapadpad sa bisag usang hulga sa kinabuhi. And Christian, remember this. In the last days, paliguno nila ang microchip, paliguno nila ang tatakanay. That's why, karon palang daan, ang damo ni mong kawalingon, karon palang daan, himuan ang strong tower ang Diyos, himuan ang dalampanan ang Diyos. Every day sa mong kinabuhi, gianad ka, ikaw ako, gianad og problema, gianad ka struggle, gianad ka kasamo, para mahinumduman nimo nga adunay strong tower. Para mahinumduman nimo nga ang ngalan sa Dios is strong tower. Jadi si pamilya, kinimin sa iya karon, the name of the Lord is the strong tower. Mo ni atong lig-on nga sukaranan sa itong kinabuhi. Imong buhaton, imo ang Dios, deklara ka sa Dios. Ayaw pag-declare ang mga negatibo sa iyong ginabuhi sa pamilya. I-declare ang mga positibo. God is with us. God is our provider. God is our great physician. I-declare na. And number 2, igsoon, himuha ang Diyos nga taas sa imong ginabuhi. Taas ka pagtanaw sa Diyos. Top priority nimo ang Diyos. And ikatulo, himuha nga panahon sa mga problema, walay lain imong dalaganan una. Unahan yung dalagan mga yung kagtabang sa Diyos o tagaan ka sa Diyos sa sulbat sa iyong problema. God bless you, si family. Amen. Salamat, Pastor, sa mga pulong sa Ginoo nga nagpahibalo sa matagusan na ang Diyos walay sama sa atong Diyos. Siya atong ligong turi. So magkaguliyang man ang palibot nato at atong hinumduman sa Christian na atay dako nga Dios nga atong kadampan, atong kaduulan. Sa panahon nga natin problema, himua nga ang Dios mo inyong ligong turi. Amen? So, salamat. Nalay ko ng buhay ng Diyos. Kung karoon, manindog ta ito sa hatay sa